Hello, what's up guys? Panibagong vlog na naman tayo ngayon. Ngayon ay Martes Santo. Ayan, joke anak ba? Kay Holy Week doon. Holy Week ngayon, Martes Santo. Martes Santo ngayon. 4:30 ng hapon. Susi na sa imo, Gabriel na mo dito. Martes Santo ngayon, guys. Ayan, ang kasama ko. Magpunta kami sa bahay-bahay, mag house to house kami dun. House visitation. Visit house to house blessing. Minum ko. Mag house to house kami ngayon, guys. Magsama kami sa mga apostoles. Kasi Holy Week ngayon. Gani. Nagsukat ko yun. Ang dami ba ya? Kuan ang Ano pwede buglog yung hangin kasi pwede ko. Kaya kung sirado ikang na Init po to. Okay, sasin. Pabrik ka tapos. Sulod ka? Mga igsoon ko diyan ni Kristo mayo biikan ninyong tanan. Mga kaigsuonan karong Semana Santa atong sa ulugon na mag-antos kamatayon magkabanhong ni Hesus Kristo nga atong manunubos. Ang simbahan nag-awhag kanato sa pag-ampo ug pagpamalandong ning dako nga misteryo sa atong kaluwasan. Aron atong maambit ang mga buhat sa Dios. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magampo kita. O Diyos sa mga mahan imong gipahiuli ang katawan ng dapita, mihangad siya sa kahoyo ug moingon kang Sakeyo. Kana og dayon Sakeyo, kay ato akong moabot sa imong balay karong adlaw. Mikanaog si Sakeyo pagdali ug sa dakong kay nangop midawat kang Hesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulgol. Kining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasala, si Hesus miingon kaniya. Karong adlaw miabot ang kaluwasan ni ining balaya. Kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham. Kay mianhi ang anak sa tawo aron sa pagpangit. Kuan ni Sakeyo. Si Hesus padulong kini siya sa Jericho ug adunay usa ka dato nga kinganlan kini siya og Sakeyo. Kining si Sakeyo ang kubrador kini siya sa buwis. Dili lang ingon kubrador kini sa buwis, kini si Sakeyo kundi usa-usab kini siya ka leader, usa-usab kini siya ka pinuno nga sa tigkolekta sa mga buwis. Mao kini siya si Sakeyo. Si Sakeyo usa-usab kini siya ka kurakot nga pagkatao o dili lang ingon nga kurakot kundi limbungan kini si Sakeyo. Pagka human kay si Sakeyo daghan kig nakaila kaniyang mga tao, mga Hudiyo nga kini si Sakeyo usab kini siya ka makasasala. Panda kini siya, lubok kini siya sa tanang mga pandak, mao ni siya ang pinakapandak nga tao, mao kini si Sakeyo. Kay gusto man ni Sakeyo nga makita niya si Jesus, mao kini si Sakeyo niadto siya dito sa nagpanon nga mga tao dito kay gusto usab niya nga makita kini si Jesus. Apan ang pag-adto dito ni Sakeyo dito sa nga nagpanon nga mga tao, makita tao lamang kato ni Sakeyo. Aron ingnon nga dito siya, pero sa pagkatinuod ay si Sakeyo dikit dinsan di mo makita niya. Sige. Tas Isig pa. dikit kulay. Okay. Simupayo. Dikit. Okay, 1, 2, ready. Go. 1, 2, ready. Go. Okay. Ikaw? kasa lang. Sige lang naman. Ay, wala. Sa ubos. Kinabsan. Asa ko boss? Kani ikatubos. Dara. Kani ba? Kani kana. Okay. Kaya video. Ba. Okay. Salamat. Thank you, Paul. Thank you.
Bawal man ang bulak daw. Po, ano po? Oo. Ikaw, ang patangan bulak, bawal man daw ang bulak pa. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, mayong gabi kaninyong tanan. Ang gabi sa Mga kaigsoon, Tungan ug makasasala nga tao. Kay dili man niya makita si Hesus, mao kini dagan siya dito sa unahan, misaka kini siya sa kahoy nga sikomoro. Pagtungod dito ni Hesus, dito sa iyang atbang paghangad ni Hesus, kadagan-dagan kay mga tao, si Sakio pagyod ang iya nga gitawag kay tungod nakahibalo si Hesus nga si Sakio usa kini kanimbungan ug kabalo usab si Hesus nga siya usab nga usa ka makasasala. Ug ingan niya si Sakio kanaog diha kay karon moadto kami sa imong nga balay ug karong adlaw. Og si Sakio usab nalipay usab kini kay puno kini siya sa kalip. Ang Hesus Kristo imong gihimo ang kinabuhi nga balaan kauban sa pamilya ni Jose ug Maria himua kining among panimalay nga Pinoy-anan sa imong grasya aron ikaw among mailhan nga pangulo ug magbalantay magampo kita. Ginoo, maluoy ka kanamo, pamilya nga among pag-ampo. Ginoo, nagampo kami alang sa matag pamilya dinhi sa among katilingban nga unta si Hesus Kristo maoy mamahimong sentro sa ilang kinabuhi aron ang pagpanghiusa ug paghinigugma ay maoy muhari sa matag panimalay dinhi sa among dapit magampo kita. Ginoo, maluoy ka kanamo, pamatiya nga among mga pag-ampo. Ginoo, ikaw ang nagtudlo sa imong anak nga tukuron ang usa ka Kristohanong panimalay pinaagi sa gugma pagsinabtanay ug pagigdait himua kining among panimalay nga mauswagon ug magmabungahon sa imong pulong ug mag-alagad kanimo magampo kita. Ginoo, maluoy ka kanamo, pamatiya nga among mga pag-ampo. ug Ginoo sa ngalan sa Apo. Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Magampo kita. O Diyos, sa mga mahani mong gipahiuli ang mga katawhan pinaagi ni Kristo nga imong pulong. Itugot ang kami mga Kristiyanos nga nagkatigom dinhi sa panimalay ni Terso Estrabilla, magmaampuon o magmatihuon sa paghandom sa ulog sa piyesta sa pagkamatay o pagkabanhaw sa imong anak. Ipangayo namo kini pinaagi ni Kristo imong anak ug among Ginoo. Amen. Nga buhi ug hari uban kanimo sa kausahan sa Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig ug sa kadakong kahinangop midawat kang Hesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagunbon. Kining tawhana na bisita sa balay sa usa ka makasasala, si Hesus miingon kaniya. Karong adlaw miabot ang kaluwasan niining balaya, kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham. Kay mianhi ang anak sa tawo aron sa pagpangita o pagluwas sa nawala. Oo, pang review kay apil ang materies, review tayo. Ay, kabog na ako. Bakit ka nag-vlog sa ganito? Dapat man, oh. Ayaw lang. Ayaw lang. Ayaw lang. Okay. Kada, tama na na. Asab na na? Ano ito pala si Lorena? Ano pala si Lorena? Oo, ato to. Magkakay? Alili? Hindi lang to, sunod lang sila. Lamig. Oo. Ginoong Hesukristo imong gihimo ang kinabuhi nga balaan kauban sa pamilya ni Jose ug Maria. Himua kining among panimalay nga Pinoy-anan sa imong grasya aron ikaw among mailhan nga pangulo ug magbalantay. Magampo kita. Ginoo, maluoy ka kanamo. Pamatiya ang among mga bagampo. Ginoo, nagampo kami alang sa matag pamilya dinhi sa among katilingban nga unta si Kristo maoy mamahimong sentro sa ilang kinabuhi aron ang panaghiusa o paghinigugma ay maoy muhari sa matag panimalay dinhi sa among dapit magampo kita. Ginoo, maluoy ka kanamo. Pamatiya ang among mga bagampo. Ginoo, ikaw ang magtudlo sa imong anak nga
tukuron ang usa ka Kristohanong panimalay pinaagi sa gugma pagsinabtanay. Kaboy, triboy. Kay tungod kaboy. Dito ka kay. Dili na ka Takad sa imo. Ipasa lang tihan. na ka maapil. Dikit, ayo, nabulag ka. Dikit gamay. 1, 2, ready, go. Isa pa. As 1, 2, ready, go. Tapos ikaw? I-selfie. Ano ako? Oh, si Boboy. Kanip kita sa ubos. Ha? Kanang ubos pislik. Sige. Uling ko na lang siguro ko. Sa ubos lang. Sige. Sa ubos. Ako, ang gapo, ubos. Ulit. Basig putol pa ha. Oh. Yan na. Betul good ka. Sige. Kaya kung mapasaka siya, makapit. Alin kaboy, kaboy. Tugod nga kaming mga Kristiyanos nga nagkatigom dinhi sa panimalay ni Iris Guerrero, magmaampuon ug magmatinuhuon sa paghandom sa pagsaulog sa piyesta sa pagkamatay ug pagkabanhaw sa imong anak. Ipangayo namo kini pinaagi ni Kristo imong anak ug among Ginoo nga buhi ug hari uban kanimo kausahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig ug katuigan. Amen. Pagbasa sa Ebanghelyo. Ang ato nga tema no bahin kini sa paghinulsol ni Sakio o sa iya nga pagbago niya sa iya nga kinabuhi. Kining si Jesus padulong kini siya sa Jericho pagka human adunay usa ka dato o kini gingandan og Sakio. Kining si Sakio lubok kini siya nga tao pero kung sa history ni Sakio wala man pud dito nakabutang kung pila gid ang taas gyud ni Sakio, no? Kining si Sakio usa-usab kini siya ka kubrador nga buwis. Dili lang ingon na kubrador kini sa buwis kun dili maupod siya ang leader sa tigkubra sa mga buwis o gihatag dito sa emperador. Kining si Sakio nidako kini ang ulo kay tungod sinadikan usab kini siya sa emperador dito sa Roma. Kay itong una kung manguliksyon kini si Sakio o sa buwis kay itong una wala man kini nga gina-audit ang kay Sakio lang kung makahatag lang siya dito sa emperador okay na dito sa emperador. Mao kini si Sakio nga dili ingon nga 100% gyud ang iya nga ginahatag dito kung dili si Sakio makapagusto usab kini siya og kupit sa iya nga pagkoleksyon niya sa mga buwis. Kay tungod kay kining si Sakio limbungan usab kini kay ang ginalimbungan kanunay mao kini ang mga kabus. Ug gusto usab ni Sakio nga makita niya si Jesus o kining si Sakio niadto sa dito sa nagpanon nga mga tao dito. Kaya ang purpose nga makita niya si Jesus apan dili man niya makita si Jesus kay tungod sa kadaghan kay mga tao nga nagpanon. Pero si Sakio pag-ubaya dito sa nagpanon, pakitang tao lang kato, kundi kung sa ato pa nagpa-pretend lang si Sakio nga maayong tao kini si Sakio, pero sa pagkatinuod di ay alimbungan kini siya ug makasasala kini si Sakio. Kay dili man niya makita si Jesus nidagan siya dito nga usa ka makasasala. Kay ang mga Hudiyo aduna usab sila mga pagtuo o mga pagtulunan. Kung usab ka makasasala dili ka naangay nga bisitahan kay tungod usa ka makasasala. Apan si Sakio katong tungura naginulsol kini nagbasol kini siya sa iya nabuhat nga mga sala mao kini nga kingkuha niya ang iyang katigayunan. Kung nag-ingon siya, ang katunga sa akong katigayunan, iuli na ko kini sa mga kabos o sa ako nalimbungan, ibalik na ko upat kapilo ang ihatag na ko kanila. Nakita ni Jesus nga dako kayo nga paginulsol kining si Sakio, mao kini nag-ingon si Jesus, ang kaluwasan niabot na niining balaya karong adlaw. Og nag-ingon usab si Jesus, nag-ingon siya nga kining si Sakio kaliwat usab kini siya ni Abraham. Kaya ang anak sa tao niabot aron sa pagpangita ug pagluwas sa mga nangawala nga nawala og nag-ingon usab si Jesus nga nga bahin kang Sakio nga kung sa ato pa nga nakita gyud ni Jesus ang paginulsol ni Sakio. Kay itong una manggod nga kung adunay sala ang usa ka pamilya sa usa ka tawo sa usa ka pamilya kung sa ato pa upat ka pamilya ni ana nga maangil gyapon sa sala sa usa ka tawo. Dili lang ingon nga maangil ang pamilya kun dili upat pagid kakaliwatan ang maangil gyapon sa sala sa usa ka tawo. Kung sa ato pa murag sumpa na kini
maputol ang sumpa pinaagi usab sa paghinulsol nato, pinaagi sa pagkumpisan nato sa pare aron mawala atong mga sala o paghinulsol nato sa ato nga kaugalingon. Kay kung maghinulsol kita, mawag ta nga katong mga salaan. Bahin ka na ako usab nga hinaot unta nga may sama usab ako kang Sakiyo nga naghinulsol usab sa mga sala aron usab ang daang mga sala mabayaan na kini ug mapulihan usab ug bag-o nga kinabuhi ug hinaot unta nga aduna usab kitay nakatunan sa ato nga ebanghelyo ug palihog manindot ang tanan. Mong gihimo ang kinabuhi nga balaan kauban sa pamilya ni Jose ug Maria, himuha kining among panimalay nga pinoy-anan sa imong grasya aron ikaw among mailhan nga pangulo ug magbalantay, magampo kita. Ginoo, maluoy ka kanamo pamatiya ang mga pagampo. Ginoo, nagampo kami alang sa matag pamilya dinhi sa among katilingban. Ug unta si Kristo maoy mamahimong sentro sa ilang kinabuhi aron ang pinag-iusa ug paghinigugmaay maoy muhari sa matag panimalay dinhi sa among dapit, magampo kita. Ginoo, maluoy ka kanamo pamatiya ang mga pagampo. Ginoo, ikaw ang nagtudlo sa imong anak nga tukuro ng usa ka Kristohanong panimalay pinaagi sa gugma, pagsinabtanay o paghidait. Himuha kining among panimalay nga magmauswagon ug magmabungahon sa imong pulong ug mag-alagad kanimo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, maluoy ka kanamo pamatiya. Mga igsoon ko diyan ni Kristo mayong gabi kaninyong tanan. May gabi sab. Mga kaigsuonan karong Semana Santa atong sa ulugon ng mga pag-antos kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo nga atong manunubos. Ang simbahan nag-awhag kanato sa pag-ampo o pagpamalandong ning dako nga misteryo sa atong kaluwasan aron natong maambit ang buhat sa Dios. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magampo kita. O Diyos, sa mga amahan imong gipahiuli ang katawhan pinaagi ni Kristo nga imong pulong. Itugot nga kaming mga Kristiyanos nga nagkatigom dinhi sa panimalay ni Remedios Guerrero, magmaampoon o magmatinguhoon sa paghandom sa pagsaulog sa piyesta sa pagkamatay o pagkabanhaw sa imong anak. Gipangayo namo kini pinaagi ni Kristo imong anak ug among Ginoo, nga buhi ug hari uban kanimo sa kausahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig ug sa katuigan. Amen. Pagbasa sa Ebanghelyo. Kinutlo gikan sa balaang Ebanghelyo sumala ni Lucas. Miyaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus midayon ngadto sa Jericho ug samtang miagi siya may usa ka dato nga ginganlag Sakiyo, nga pangulo sa mga kobrador sa buwis, nga naninguha pagtan-aw kun kinsa siya. Apan mubo si Sakiyo ug wala siya makakita kang Hesus tungod sa panon sa mga tawo. Busa midayon siya una sa panon ug misaka sa kahoy sa sikomoro, aron makakita siya kang Hesus nga moagi ni atong dalana. Sa pag-abot na ni Hesus ni atong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Sakiyo, "Kanaog dayon Sakiyo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw." Mikanaog si Sakiyo. Ang ato ang ebanghelyo karon bahin kini sa paghinulsol ni Sakiyo o sa bag-o niya nga kinabuhi. Si Jesus padulong kini siya sa Jericho ug adunay usa ka dato nga ginganlan kini og Sakiyo. Kining si Sakiyo usa-usab kini siya ka kobrador sa buwis. Dili lang ingon nga kobrador kini sa buwis kundi usa-usab kini siya ka pinuno. Leader kini siya sa iyang mga kaubanan nga sa tigkumpra o kobrador sa buwis. Kining si Sakiyo sinaligan usab kini siya sa emperador sa Roma. Kay tungod si Sakiyo suod sila usab sa emperador, kining si Sakiyo nagdako ang iyang ulo kini kung sa ato pa astig kini si Sakiyo. Kay tungod ang mga kabos mausab kini ang iya nga ginadaog kanunay ug iya usab kini nga ginalimbungan. O kining si Sakiyo nubo kini siya nga tao ug sa tanang nubo mao kini ang pinakanubo mao kini si Sakiyo. Si Sakiyo kay gusto niya nga makita kini si Jesus og ni si Sakiyo usab niadto sa dito sa
mga nagpanon nga mga tao dito. Kay gusto niya nga makita niya si Jesus, apan dili man siya kakita kang Jesus kay tungod nubo